Usa ka mahinungdanon og malipayong buntag mga kaagraryo. Aniya na sab kita alang sa lain nga mainit og mapuslanong panaghisgot sa kape at balitang agraryo. Karong adlaw atong hisgutan ang usa ka mahinungdanong programa sa Department of Agrarian Reform CONDAR nga adunay direktang epekto sa kinabuhi sa atong mga agrarian reform beneficiaries or ERBs, ang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program kon ERB-DSP. Nakahibalo ba kamo nga dili lang yuta ang ginahatag sa DAR? Dunaw sab sila'y support services nga nagasuporta sa atong mga ERBs aron nga masiguro nga mahimong malungtaron og produktibo ang ilang kaumahan. Mao nga sigurado nga daghan mong makatunan sa atong episode karon. Ug siyempre atong hatagan og kita ug mas klaro nga detalyadong kasayuran kauban nato karon ang usa ka eksperto sa agrarian reform, ang Chief Agrarian Reform Program Officer kon na Carpo, si Carpo Jan Gamad. Maayong buntag kanimo, sir. Maayong buntag usab kanimo, Bumbo Jan. Og sa tanan natong masinabtanon og butang mga tigpaminaw, labi na sa atong agrarian reform beneficiaries, mga mag-uuma o mga miyembro sa agrarian cooperatives nga nagapaningkamot alang sa maayong ani ug mas malinawong kabuhayan. Yes, sir. Malibayan ako nga makiguban kaninyo karon aron isgutan ang usa sa mahinungdanong programa sa Department of Agrarian Reform. Mao kining Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program o ERB-DSP. Nahibalo ka ba, Bobo Jan? Yes, sir. Nga daghan sa atong mga ERBs nga kanunay nagapangutana. Ang ilang pangutana, mga human namo madawat ang yuta, unsa bay sunod? Kini usa ka nindot og importante nga pangutana. Kay dili lang yuta ang ginahatag sa DAR, labaw pa niyana, naghatag usab kita og suporta sa atong mga mag-uma aron masiguro nga dili lang sila makaangkon og luna, kundi makabaton usab og panginabuhi og kahibalo aron mapalambo kini. Sakop sa ginatawag atong ERB-DSP ang mga pagsanay o pagtuon, paghatag og agrikultural nga suporta, pagpangusog o pagpaligon sa mga kooperatiba ug uban pang serbisyo nga makatabang sa atong ERBs aron sila mahimong malungtaron ug malambuon sa ilang pagpanguma. Busa sa atong mga kaagraryo, mga ERBs, mga leaders sa agrarian cooperatives ug tanan natong mag-uma nga naminaw karon. Andam na ba kamo sa dugang kasayuran kung giunsa nato o unsaon nato pagpaayo ang inyong panginabuhi? Dali na atong hisgutan kini sa mas lawom nga detalye. Pabilin lang mga kaagraryo og ayaw og hawa sa pagpanginaw. Kay daghan pang mga oportunidad nga magpaabot alang kaninyo. Okay. Tinuod yun na, Carpo, no? Dili lang kinibahin sa paghatag og yuta sa atong mga mag-uuma. Siyempre, gusto usab nato nga siguraduhon nga adunay igo nga suporta aron nga musaka ang ilang panginabuhi. Sir? Insakto, Bumbo Jan. Dili lang kini basta paghatag og yuta. Gusto nato nga ang atong ERBs dili lang makapanguma. Kundi makapauswag sa ilang kita o gani. Hindi mo sulod ang ERB-DSP ug ubang support services sa DAR. Para kining usa ka all-in-one package. Alang sa atong mga mag-uuma nga nanatanan ba, no? Dili nato sila pasagdan, tabangan nato sila nga mahimong produktibo ug manampuson sa pagani sa ilang nakuha nga yuta. Okay. Sakto ka diha, Carpo. Kay kung yuta lang ang ihatag nato, pero walay suporta, marami itong naghatag lang ka, sir, og sakyanan, nga walay gasolina, di ba? Dili mo lihok, busa, gikinahanglan, hatagan nato sila og tukma nga mga gamit, kahibalo, og puhunan aron dili lang sila makatanom, kundi makauswag og mamahimong malambuon usab sa agrikultura, sir. Sakto ka na, Bumbo Jan, no? Mao kini ang tumong sa ERB-DSP. Ining ERB-DSP usa ka komprehensibong programa nga nagahatag dili lang training kundi apil na ang mga financial assistance ug uban pang suporta alang sa atong mga ERBs. Murag usa kini ka winning team. Adunay coach, may strategy ug resources aron masiguro nga dili lang sila makasugod kundi magpadayon nga mulambo. Okay. Dili lang kini simpleng suporta, no, Carpo, kundi usa ka dugay nga solusyon
alang sa mas maayong kinabuhi sa ato ang mga mag-uuma. Sir? Mao gyud. Busa kinahanglan gamiton sa hustong paagi sa atong ERBs ang mga benepisyo nga ilang nadawat. Ang gobyerno aniya aron mahatag og tabang apan naa sa atong mga benepisaryo kung unsaon nila kini pagpalambo para sa ilang kaugalingong kalampusan. Okay. Tinuod ka diha, Carpo, sir, no? Busa sa tanang mga ARBs, ayaw sayanga mga kabombo ang mga programa sa Department of Agrarian Reform. Di ba? Wala na kinatong mga nakalabay mga dekada eh. Karon mga kabombo, mas gipalambo pa o dili lang kinibahin sa yuta, kundi bahin kini sa mas hayag nga kaugmaon alang sa inyong pamilya o siyempre alang sa komunidad. Okay. Karpo dyan, alang sa atong mga tigpaminaw, mahimo ba nimo nga ipasabot kung unsa gayud ang ERP o ERB DSP? Unsa ba gayud ang tumong sa maong programa, sir? Nindot kayo na nga pangutana, Bombo Janjan. Nahibalo ka, daghan nga nagaingon nga ang reformang agraryo, kabahin lang sa pamugna o paghatag og yuta para sa mga benepisaryo. Apan ang tinuod, dili diha ra kutob ang misyon sa DAR. Yeah. Dinhi mosulod ang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program or ARBDSP nga usa ka programa nga nagasiguro nga dili lang yuta ang madawat sa atong mga Agrarian Reform Beneficiaries kundi kapasidad, no, para mapalambo kini. Ayaw kabalaka kay kini libre human madawat sa atong mga ARBs ang ilang yuta, ihatagan sila og training, livelihood assistance, og access to credit og market linkages. Okay. Unsa may tumong sa programa? Siyempre, aron dili lang sila basta mag-uuma, kundi mahimong agraryong negosyante nga adunay igong nga kahibalo og suporta aron mapadako ang ilang ani og kita. Busa dili lang kini bahin sa paghatag og yuta, Bombo Janjan. Yes, sir. Bahin kini sa mas produktibo og malambo og agrikultura alang sa atong ERBs ug ilang pamilya. Yeah. Okay. So, wow. Karpo dyan, nindot kaayo ang maong programa, di ba? Nagpasabot kini nga dili lang aniya ang yuta mo, di ba? So, mura lang bitaw kag gitagaan og i-mention nato kaganiya sakyanan tapos dili katagaan og gasolina, wala pagagi tudluan og maintenance. Okay? Aduna gyud suporta nga mga kagamitan og training aron nga masiguro nga dili lang sila magpabiling mag-uuma kundi mamahimong mas malambuon og produktibong agraryong negosyante. Sir? Sakto gyud, Bombo Janjan. Dili kini one time lang. Dili lang tanaghatag og yuta unya tapos na ang tanan. Padayon ang maong programa aron masiguro nga ang mga agrarian enterprises o mga negosyo nga nasugdan sa ato mga ERBs dili lang mabuhi kundi mulambo ug musaka. Okay. Doon ay mga training sa modernong pamaagi sa pagpanguma, may financial assistance o market linkages aron makasiguro nga adunay tukma o gustong merkado para sa ilang mga produkto. Sa pinakasayon nga pagkasulti, dili nato sila biyaan sa ere. Okay. Hatagan sila og suporta sukad sugod hangtod makabot nila ang ilang tibok potensyal sa ilang yuta. Kaya ang tinuod nga reformang agraryo, Bombo Janjan, Yes, sir. dili lang bahin sa yuta, bahin kini sa masaganang ani, ligon nga kita, ug mas hayag nga kaugmaon. Okay. So, karpo dyan, inyong nahisgutan nga adunay nagkalain-laing klase sa suporta alang sa ato mga ERBs. Okay? Mahimo ba nato kini nga hisgutan og mas detalyado aron nga masabtan sa ato ang mga tigpaminaw, mga kabombo, kung giunsa sa DAR ang ilang tabang o ang tabang ngadto kanila? Siyempre, Bombo Janjan, daghan ang nagtuo nga kung naa na ang yuta sa usa ka ERB, okay na. Pero dili ana kasayon, no? Mao nga aniya ang nagkalain-laing suporta nga gihatag sa DAR, ron dili lang sila makasugod kundi mugna og mas malungtaron panginabuhian og kalambuan. Okay. Aniya ang pipila sa mga pinaka-importanteng mga programa. Ang unang-una, yung ginatawag na to agricultural production and livelihood support. Unsa may gamit sa yuta kung walay tanom, di ba? Tama. Tama gid, sir. Bombo Janjan, no? Mao nga naghatag ang DAR og farm inputs sama sa bini, abono ug farm equipment. Wow. Aron matabangan ang atong ERBs nga mapadakaw ang ilang ani o kita. Mura kini og starter pack para sa mas produktibong pagpanguma.
Ikaduha, kaning infrastructure support. So lisod ibaligya ang produkto kung dili accessible ang dalan, di ba? Mao nga usa sa mga ginahimo sa DAR o ang farm to market roads, kini mga irrigation facilities o mga post-harvest na facilities. Ang tumong mas epesyente nga produksyon, mas paspas nga pagpabot sa merkado o mas dako nga kita sa atong mga ARBs. Naabot ay credit and financial assistance. Kay balota nga dako ang kinahanglan sa nga kapital sa pagpanguma. Maila lang, ang DAR adunay partnership sa Land Bank o uban pang financial institutions para mapadali o mapaduol ang pautang ug uban pang financial support sa mga agrarian reform beneficiaries. Naghatag po tag capacity development or training. Dili lang ang yuta o kapital ang importante, kundi ang kahibalo usab. Mao nga naghatag ang DAR og training sa modern farming techniques, entrepreneurship o cooperative management aron mapahimuslan sa atong ARBs ang ilang yuta o negosyo. Naapoy ginatawag natong linkages and market support. Unsa may gamit sa masaganang ani kung walay mopalit. Yeah. Mao nga tabangan sa DAR ang ARBs nga makakonekta sa mas dagko nga merkado. Ginalalayan pod sa DAR ang mga mag-uma, no, nga makahimo og business ventures, no, kapartner ang mga pribadong kumpanya. Og labi na sa tanan, no, ginaalalayan ang mga organizations nato nga makadiretso na og baligya sa ilahang mga produkto ngadto sa dagko nga buyer nga ginatawag nato institutional buyer nga dili na kinahanglang muagi sa mga negosyante or ahente nga mupalit lamang sa barato nga presyo. Yeah, tabagin lang sir. Wow! Grabe, no, Karpo dyan. Nindot kayo kining mga programa. Dili lang di ayuta ang ginahatag sa DAR, mga kabombo sa atong mga ARBs, kundi adunay klaro nga suporta, giya, ug daghang oportunidad aron nga masiguro nga dili lang sila magkasakahan, di ba, or mag-uuma, kundi adunay lig-on ug malambuong panginabuhian. Nagpasabot kini nga dili lang kini formal nga pagpanghatag og yuta. Kini usa ka long-term nga programa nga nagatinguha sa pagpalambo sa kinabuhi sa atong mga mag-uuma, di ba? Makapadasi gayud paminawon kini no Karpo dyan sa kadaghan sa mga tabang, sigurado ko nga daghang ARBs ang mas ganahan nga mapalambo ang ilahang yuta. Di ba? Kumbaga makapahinam ba nga paminawon nga programa gikan sa Department of Agrarian Reform, sir? Sakto ka diha bombo dyan, no? Kaya ang reforma ng agraryo dili lang kini bahin sa paghatag og yuta. Mas lawom pa. Ang tumong nini mao ang rural development. Diin ang atong mga mag-uuma, dili lang tag-iya sa ilang yuta, kundi adunay lig-on nga suporta aron mosaka ang ilang panginabuhian. Gusto nato sila makita nga mag-uswag, nagnegosyo o mahimong inspirasyon sa uban. Yeah. Okay. So, Karpo dyan, sigurado ko nga daghan sa atong mga tigpaminaw karon ang ganahan nga makahibalo kung unsaon nila pagkuha, okay, sa ilang mga benepisyo gikan sa mga programa ug sa imong nahisgutan. Unsa ang ilang angay buhaton, sir? Sayon ra kaayo, Bobo Janjan. No? Kung gusto nila makadawat og suporta gikan sa DAR, ani ang ilang angay nginumduman. Okay. Nanguna, no? Siguraduhong rehistrado sila isip Agrarian Reform Beneficiary. Kung wala pa sila sa listahan sa DAR, isip Agrarian Reform Beneficiary, kinahanglan nilang amupasa sa saktong mga dokumento aron maapil sa programa. Makipag-uban sa pinakaduol nga DAR office. Kung bato sila sa provincial o municipal DAR office, mahibalan nila nga kung unsang mga programa ang available sa ilang lugar. Base na dunay libreng bini, makinarya o training nga ilang mapahimuslan. Dapat magapil-apil po sila sa mga kooperatiba or ARB organizations. No? Mas madali ang pagkuha sa suporta kung kabahin sila sa grupo. Hinumdumi, mas kusog ang tingog kung magtinabangay. Muapil usab sa mga training o seminar nga ginahimo sa DAR. No? Dili lang sila makakaton, kundi magbukas pa kini og daghan pang oportunidad para sa ila. Ingon pa sa kasabihan, no, o panultion, kung adunay kahibalo, adunay kaugmaon. Busa sa ato mga agrarian reform beneficiaries, ayaw ka mo pagduha-duha sa pagduol sa DAR.
Aniya kami aron mutabang. Kaya na, so sayo na gud ay karpa, no? Busa sa ato mga tigpaminaw, ayaw na mo paglangan. Kung adunay oportunidad, di ba? Suliti or i-grab na yun nato kana nga mga opportunities, ano? Ganahan ba mo og libreng training? Di ba? Mo ning mga kahibalo nga di gini makuha sa uban. Mga makinarya, suporta alang sa inyong mga umah, di ba? Ayaw palampasa ang mga programa nga gihatag sa DAR. Susiha kung apil mo sa listahan sa mga ARBs. Makiga-uban or makiga-coordinate sa pinakaduol nga DAR office o mo apil sa mga kooperatiba aron masayon ang pagkuha sa mga tabang. Ang DAR na mismo ang nagpalapad sa ilahang tabang. Busa, ayaw na kamo og kaulaw sa pagduol sa Department of Agrarian Reform. Okay, Carpo dyan, daghang salamat sa imong oras og sa paghatag og kasayuran sa ato mga ARB, bahin sa ERB, DSP, ug uban pang mga suporta gikan sa DAR or mga support services gikan sa Department of Agrarian Reform. Sa dili pa kita manamilit, sir, unsa ang imong gustong ipahatod o ipaabot nga mensahe sa ato ang mga maingon nato mag-uuma nga naminaw karon? Sa atong mga agrarian reform beneficiaries, hinumdumin ninyo ang yuta dili lang usa ka simpleng pagpanagiya, kini usa ka bahandi. Kung ato kining atimanon o palambuon, sigurado nga moani kini og maayong kaugmaon. Apan dili lang igo nga naa ka yuta, kinahanglan nato kini gamiton sa hustong paagi og anunay saktong kahibalo. Mao nga padayon nga makig-uban sa DAR aron mahibal-an ang mga programa nga makapadali sa inyong pag-uswag. Adunay mga farm machineries, binhi guban pang suporta nga inyong mapahimuslan. Ayaw kalimti nga moapil sa mga kooperatiba o ERB organizations kay mas dali ang pag-asinso kung adunay kauban sa pagpaningkamot. Labaw sa tanan, ayaw kahadlok musulay og bagong teknolohiya sa agrikultura. Nagapadayon ang pagbago sa atong kalibutan, busa kinahanglan makasabay kita aron labi pa nato mapuslan ang atong yuta. Pinagi sa mga training o seminar nga ginahatag sa DAR, mas mahimong epektibo o produktibo ang atong pagpanguma. Busa ang mga kaigsunan at timanon o palambuon nato ang atong yuta. Ayaw kahadlok, mangandoy og mas hayag nga kaugmaon para sa inyong pamilya. Aniyang DAR aron modala og suporta og magiya sa matag lakang sa inyong pag-uswag. Mag-uban ta atong palabuon ng reformang agraryo kay sa agrikultura adunay kalampuan. Sakto gyud na, Carpo dyan. Mga kaigsuonan, mga kabombo, hinumdumin ninyo ang Department of Agrarian Reform maoy muhatag sa suporta apan kamo ang bida sa inyohang kaugalingong pagpaningkamot ug kalampusan. Ang umaabot sa atong agrikultura anaa sa ato ang mga kamot. Busa ayaw nato, dili nato sayangon ang oportunidad. Kung adunay programa ang DAR nga makapadali sa inyong pag-uswag, gamita kini. Okay? Makipag-uban sa pinakaduol nga DAR office, hibalua ang mga suporta nga inyong mapahimuslan og siguraduha nga maapil kamo sa mga training og seminars nga makapadugang sa inyong kahibalo. Ang agrikultura nagapadayon sa paglambo, busa dapat kita nga musabay. Importante usab ang paghiusa. Kung magkahiusa kita, mas dali nato makapot ang ato ang mga pangandoy. Busa, kung wala pa mo o dili pa kamo miyembro sa usa ka kooperatiba or ERB organization, karon na ang husto nga panahon aron mo apil. Dili lang kini maghatag og mas dali nga pag-access sa suporta, kundi magdala usab og mas lig-on nga panaghiusa aron nga mutubo ang inyong panguma. Mga kabombo, mga kauban, ang kalampusan dili lang basta nga moabot. Kini ang ginapaningkamutan, di ba? Dili lang na moabot lang sa inyong pultahan. Ginapaningkamutan ka na. Okay, ug samtang nagpaningkamot kamo, ania ang inyong Department of Agrarian Reform aron nga mutabang kaninyo. Busa, ayaw gyud ninyo sayangi ang oportunidad. Hala, lihok na moapil o palambuon ang inyong panginabuhian. Daghang salamat usab Carpo dyan, Gamad, sa imong pagpaambit sa importante nga mga impormasyon ug syempre sa ato ang mga tigpaminaw
Hulat-hulata ang sunod nga episode sa Kape o Balitang Agraryo. Mag-uban kita nga magkat-on, mulambo ug muuswag alang sa mas maayong kaugmaon sa atong mga mag-uuma.